Praise the Lord, mayong gabi sa tanan. So, andam na bata maminaw sa pulong sa Ginoo. Atong ablihan atong mga Biblia diri sa Salmo chapter 125 verses 1 to 2. Ang pulong sa Dios nagaingon, kadtong nagsalig sa Ginoo, mahisama sa bukid sa Sion, nga dili gayud matarog o mabalhin. Sama nga ang Jerusalem gipanalipdan sa kabukiran, ang Ginoo usab na nalipod sa iyang katawhan karon ug hangtod sa kahangturan. So, praise the Lord. Ang Dios nagapanalangin ng daan sa iyang mga pulong. So, matod pa sa pulong sa Dios, kadto daw nagsalig sa Ginoo, may sama sa bukid sa Sion nga dili gayod matarog og dili gayod mabalhin. So, ang Mount Zion mga igsoon mao ang bukid sa Ginoo ug ang Mount Zion mao ang dapit sa Ginoo. Puloy-anan sa Ginoo. So matod pa sa yang pulong sa Psalms 87 verse 7 nagaingon siya, ang mga mag-aawit ug mananayaw nagingon, sa Sion anaa ang tinubdan sa tanang panalangin. So ang tinubdan daw sa panalangin, ang panalangin gikan sa bukid sa Sion nga buot pasabot nga ang panalangin gikan sa kahitasan, ang panalangin gikan sa ibabaw o ang panalangin gikan sa Ginoo. So mao bitaw ng kanang mosimba ta nganong ibayaw nato atong katong mga kamot, nganong ipataas nato ang atong mga kamot, ti mailhan nga ang tag-iya sa atong panalangin, ang tag-iya sa tanang mayong butang nga naa nato naa sa ibabaw nga mao ang Ginoo. Amen. Mao nang ang Mount Zion nagarepresent sa Ginoo, sa dapit sa Ginoo, ang bukid sa Ginoo mao nay girepresent sa Mount Zion mga igsoon nga buot pasabot mga igsoon nga kanunay tang mohangad sa kahitasan, kanunay tang mohangad ya sa Ginoo, tay mailhan nga ang atong kinabuhi atong gitugyan o gisurrender ngadto kaniya. Amen. So ingon siya sa iyang pulong sa James chapter 1 verse 17 o sa Tiago chapter 1 verse 17 nagaingon diha, all perfect gifts comes from above. Ang tanan daw maayo, ang tanang hingpit nga mga gasa o panalangin gikan sa kahitasan. So ang tanang mga maayong butang nga naa nato gikan sa Ginoo, gikan sa kahitasan, gikan sa langit. So ang tanang mga butang nga dili maayo nga niabot sa atoa gikan sa kaaway. Amen. Dili gikan sa Ginoo. Pero adunay mga panahon nga gialaw sa Ginoo ang mga kalisdanan, gialaw sa Ginoo ang mga kasakitan sama kang Job mga igsoon, nga gialaw sa Ginoo ang mga pagsulay, gialaw sa Ginoo ang mga kalisdanan aron kita kanunay nga mohangad sa Ginoo. Amen. Aron kita kanunay nga magsalig dito sa kahitasan. Aron kanunay ang atong kinabuhi ato kanunay isalig sa naa sa ibabaw nga mao ang Ginoo mga igsoon. Amen. So kung mutan-aw tag bukid unsa may atong buhaton, muduko ta o muhangad. So dili ka mo ingon mutan-aw ko sa bukid, dili ka mo duko. Kay ang bukid naagid siya sa ibabaw ug gikinahanglan jud tang muhangad. Amen. Mo na nga ang ulan mga igsoon, kasagaran sa ulan gikan jud siya sa magsugod siya sa bukid padulong sa patag. Mo nang ang panalangin gikan gyud sa ibabaw padulong sa ubos. Mo kinsa may naa sa ubos? Kita nga mga katawhan sa Ginoo. Mo nang niingon ang Ginoo sa iyang pulong diya sa Isaiah nga ang langit mao ang iyang uluhan, mao ang iyang trono ug ang yuta mao ang iyang tumbanan. Amen. Salamat ta sa Ginoo mga igsoon, taliwala sa usahay masipya ta, taliwala usahay nga kanang magkulang ta sa Ginoo pero wala ta gitumban sa Ginoo. Amen. Hinuon gisapwang ta sa iyang mga kamot. Amen. Hallelujah. Mo nang nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga pagkaalaot ug pagkamakalilisang sa tawo nga mahulog sa kamot sa Ginoo. Dili ta buhian sa Ginoo mga igsoon. Kuptan ta sa Ginoo. Pero ang tao
gusto gid siya usahay muling kawas. Kay nganong gusto man muling kawas ang tao, kay gusto man siya musulay sa kinabuhi nga naa sa kalibutan. Kay ngano man unsa day ang kinabuhi nga naa sa kalibutan, nindot man ang naa sa kalibutan. Kay ngano man makapahimulos ka, makalipay-lipay ka, mga makabuhat ka sa mga butanga, ginabuhat sa mga tao nga naa sa kalibutan, nga dili day makapahimuot ug makapahimaya sa Ginoo. Amen. Og sa dihang naa nata didto mga igsuon, makaingon ta nga ang tinuod ay nga kalipay wala man day diri sa kalibutan. Ang tinuod ay nga katagbawan wala man day sa mga material nga mga butang. Ang tinuod ay nga kalipay, katagbawan naa sa Ginoo. Naa sa presensya sa Ginoo. Mao nang ang atong tema mga igsoon ning kagabihion, the assurance of God's people. Kinsabay katawhan sa Ginoo mingog amen. Amen. So ang kasiguruhan o assurance sa mga katawhan sa Ginoo. Unsa day assurance o kasiguruhan kung mga anak ta sa Ginoo? Ang kasiguruhan o assurance kung mga anak ta sa Ginoo, dalaon ta sa Ginoo sa dapit kung asa ang Ginoo. Amen. Ningon siya sa iyang pulong nga let not your heart be troubled. Believe in God and believe also in me. In my Father's house are many mansions. Sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak. Og moadto ako og mag-andam og dapit alang kaninyo. Og dili pa kini tinuod, kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kini isulti kaninyo. So ang bukid sa Ginoo, ang gingharian sa Ginoo nagasimbolo sa bukid mga igsoon. Mo nang sa pag-alagad nato sa Ginoo, dili kinahanglan nga atong sakripisyo ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo sa atoa, kay ang Ginoo nagsakripisyo ng daan sa kaluwasan. Amen. Mao nang nagpakamatay siya dito sa cross, iyang giantos ang tanang kasakitan dito sa cross aron kita makabaton og kaluwasan. Unsa mang sacrifice mga igsoon, kay kung musubida kag bukid, sayon ba nga musubida kag bukid o dili? Lisod mo subida og bukid mga igsoon. Hangak, kinahanglan kag effort, kinahanglan kag kusog, muawas ang imong singot, uhaw, kumusubida kag bukid, kapoy, kumusubida kag bukid. No? Mao nang ang bukid sa Ginoo mga igsoon, dili man ta mag-antos kay si Jesus Christ nag-antos man pagpasan sa cross, pag-giantos niya ang tanang kasakitan, ang tanang labod, ang tanang kasakitan dito sa cross aron kita makabaton og kinabuhing walay katapusan. Pero unsa man ang atong sakripisyohan? Ang atong sakripisyohan mga igsoon nga mao nga mosunod ta sa Ginoo, nga kinasingkasing nga moalagad ta sa Ginoo, nga kinasingkasing nga moalagad ta sa Ginoo, nga dili magpahiuyon sa unsay gusto o sa pamatasan ni ining kalibutan na karon. Amen. Atong hinumduman nga ang kalibutan nato karon napuno sa pagpakasala, ang kalibutan nato karon dautan. Mo nang niingon ng pulong sa Ginoo nga ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. So nganong dautan man kini karong mga adlaw? Nganong mas nag-anaman og kadautan ang adlaw karon o ang panahon nato karon? No? Kay karon ang panahon nga ang mga tao ni samot og kalayo sa Ginoo. Nganong ni samot magkalayo ang tao sa Ginoo? Tungod na anay kompetensya ang Ginoo, na anay karibal ang Ginoo. Amen. No, diha pa lang daan sa cellphone mga igsoon, mahimo nang karibal sa Ginoo. Sa panahon, mas taas ang atong panahon sa cellphone kaysa panahon sa Ginoo. Amen. Unya ko moadto tag simba, magdali-dali ta ug uli. Late pa ta ni abot, dali-dali pa tag uli. Gamay ra kaayo ang atong nahatag diha sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Mo nang ayuhon nato paggamit ang atong panahon. So ang Mount Zion mga igsoon, usa ka bukid sa panagdaig, usa ka bukid sa kalipay, usa ka bukid nga naa ang kalinaw. Mo nang naikanta nagaingon, Zion is a place of singing, Zion is a place of praise. Amen. Hallelujah. Mo nang nakabugna tagkanta mga igsoon nga, so let us climb to the ladder to heaven, to the city of the living God. So matod pa mga igsoon nga ato ang tikangon o atong
ato ang saybay atong kakaton o atong subidahon sa kahon ang gingharian sa Ginoo kay nganong sa kahon man kay aduna may sacrifice. Amen. Kaning atong gibuhat karon usa ni ka sakripisyo nga gihatag nato sa Ginoo nga makapaminaw ta siyang pulong nga makadaig makasimba ug makapasalamat ta nga ato sang gihiklin ang atong mga buluhaton para sa kahimayaan sa Ginoo. Amen. So, what are the assurance of God's people? Unsa may atong kasiguruhan nga mga katawhan sa Ginoo? So, ang atong assurance o kasiguruhan nga isip nga mga anak sa Ginoo mga igsoon, nga nung dili ta angayan mahadlok mga igsoon, tungod kay our God is unshakable. Unsa daw ang atong Ginoo? Unshakable. Mo na niingon siya sa verse 1 sa Psalms 125, kadtong nagsalig sa Ginoo mahisama sa bukid sa Sion nga dili gayud matarog o dili mabalhin. So kung ang naa daw tay pagsalig sa Ginoo, ang ato daw Ginoo mga igsuon is unshakable. Ang atong Ginoo is immovable. Ang atong Ginoo mga igsoon dili siya matarog, dili siya mabalhin. So kung kita mga igsoon usahay nay mga panahon sa atong kinabuhi ang atong pagsalig o pagtuo sa Ginoo usahay ma-shaking. Usahay mag-shaking mga igsoon. Usahay matarog, mabalhin usahay ang atong pagtuo sa Ginoo. Kay ngano man tungod sa mga pagsulay, tungod sa mga kalisdanan mga igsoon, tungod kay usahay moabot gani ang pagsulay sa atong kinabuhi nganong mashikin ta mga igsoon kay naaman poy kaaway nga sigig hulhog nato nga magbutang og mga negatibong hunahuna aron mashikin o aron nga nang matarog ang atong pagtuo diha sa Ginoo. So bisan pa man inaana ang atong nature mga igsoon nga dali ra ta matarog, dali ra ta mabalhin, dali ra mausab ang atong hunahuna mga igsoon, dali ra ta duha-duha na dayon ta sa Ginoo. Bisan pa man inana ta mga igsoon, naatay assurance tungod kay ang Ginoo nga atong gialagaran unshakable or immovable. Dili siya ang Ginoo nga atong gialagaran dili matarog. Og dili siya mabalhin. Kung naadunay mga panahon sa atong kinabuhi nga matarog ta, kung adunay mga panahon sa atong kinabuhi nga matandog ta, pinaagi sa mga pagsulay og magduha-duha ta, pinaagi sa mga pagsulay og kalisdanan nga niabot sa atong kinabuhi, atong bugtong pasalamatan mga igsoon nga dili gyud kabuhian sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Akong ikasigurado mga igsoon, pinaagi sa pulong sa Ginoo nga dili gyud tabuhian niya. Mao na niingon siya, for I will never leave you. Kay dili ko kamo biyaan, ni dili ko kamo talikdan. Amen. Walay panahon nga gibiyaan ta sa Ginoo, walay higayon nga gitalikdan ta sa Ginoo, pero daghan kaayong panahon nga kita ni talikod sa Ginoo. Pero daghan kaayong higayon nga kita makalimot sa Ginoo panahon sa pagsulay. Makalimot ta sa Ginoo sa mga butang nga iyang gihimo nga nindot sa atoa. Sa mga kalisdanan nga atong nagian nga wala ta gipasagdan sa Ginoo, malimta nato to. Kay ngano man magtan-aw ta sa present nga circumstances nga atong ginaatubang. Amen. Hallelujah. Kay tan-aw nato kadako sa atong giatubang, kalisod sa atong giatubang, kaimposible sa atong giatubang. Mao nay atong makita, malimta nato ang kanang kadako pod sa Ginoo nato mga igsoon. Amen. Dili nato makita ang Ginoo nga mosulbad sa kadako sa atong problema tungod kay ang atong mata nakapokus didto sa pagsulay nga atong giatubang. Malimta nato ang Ginoo. Pero salamat na lang mga igsoon kung nay mga panahon nga inana ta kay ang Ginoo mga igsoon kanunay magpabarog kanato, kanunay magpahinumdom kanato, ug kanunay magpabango nato. Amen. Nga naa siya. Amen. Hallelujah. Dako siya ug buhi siya nga Dios nga atong gisimba og gialagaran. So therefore mga igsoon, unsa may atong buhaton kay ang atong Ginoo naman tay kasiguruhan diha kaniya. So
ang atong buhaton mga igsoon mao nga we should trust Him wholeheartedly. Kinahanglan ato siyang saligan sa kinasing-kasing gayod. Sa tibuok natong kasing-kasing. Nganong angayan man tang musalig niya sa tibuok natong kasing-kasing. Tungod kay, number 1, He's still the same. So, musalig ta niya sa tibuok natong kasing-kasing, kay He's still the same. Wala siya nausab. Mao siya gihapon kung sauna ang atong Ginoo. Immovable kung saan ang atong Ginoo, unshakable, dili matarog, dili maunsa. Mao gihapon siya karon. Kay naingon siya sa iyang pulong, Hebrews 13:8, He's still the same yesterday, today, and forever. Siya gihapon kaniadto, siya karon, og siya gihapon sa umaabot bisan unsa pa may bisag unsa pa may mahitabo sa kalibutan. Kung atong tan-awon karon na napoy gyera. Og laing-laing mga sakit nga ni abot mga igsoon. Og bisan pa man magka-worse pa ang panahon nato, magka-worse pa ang mga sitwasyon sa atong kinabuhi mga igsoon. Hinumduman nato nga siya gihapon kaniadto karon og sa umaabot. He is unshakable. So kung anak ka sa Ginoo mga igsoon, dili ka matarog. Bisan pa mag-unsay hulga sa kinabuhi, dili ka matarog, imong pagtuo dili mabalhin. Amen. Hallelujah. Amen. Kay siya gihapon kaniadto karon og sa moabot, wala siya nausab. So he's still the same. James chapter 1 verse 17 nagaingon, ang tanang maayo og hingpit nga mga gasa gikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diya sa langit. Dili gayud siya mausab ug magpakitag landong sa pagkausab. Amen. So ang atong Ginoo mga igsoon, dili gyud siya mausab ni magpakitag landong sa pagkausab. Ni anino sa pagkausab, dili mausab ang atong Ginoo. Mao nang makaklaim ta sa saad sa Ginoo. Makaklaim ta sa pulong sa Ginoo. Ang iyang pulong nagaingon, ang mga matarong makapanag-iya sa yuta. Amen. So matarong baka atubangan sa Ginoo. Hallelujah. So Abraham believed God. Si Abraham nituo sa Ginoo, giisip siya nga matarong. Naaba kay pagtuo sa Ginoo mga igsoon. Isipon ka nga matarong sa Ginoo. Og ang matarong nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. So ang mga matarong makapanag-iya sa yuta. Kung ang mga matarong makapanag-iya sa yuta, ang mga matarong makapanag-iya sa mga butang nga iyang gikinahanglan, sumala sa iyang gikinahanglan. Amen. So walay butang ihikaw sa Ginoo sa atoa, walay butang atong gipangayo sa Ginoo nga iyang ihikaw kung gikinahanglan nato. Amen. Pero kung wala nato kinahanglan ang usa ka butang, dili need nato ang usa ka butang na side ang Ginoo nga dili wala ta nagkinahanglan anang butang nga ayaw pagkasubo kung dili tubagon sa Ginoo ang imong ampo kay wala na nimo gikinahanglan. Nasayod ang Dios sa atong gikinahanglan. Amen. Hallelujah. Og ang tanang butang mga igsoon, ang tanan natong mga pag-ampo moabot o tubagon sa Ginoo sa saktong panahon. Sa panahon nga gitakda sa Ginoo. Kay naingon ang Ginoo, in everything there is a season. Ang tanang butang adunay panahon. Mao nang padayon ta sa pagsalig sa Ginoo, padayon ta sa pagdotdot sa Ginoo, padayon ta sa pag-ampo sa Ginoo, tungod kay ang tanang butang adunay panahon nga gitakda sa Ginoo, dili ta muundang mga igsoon. Amen. Dili ta ma-discourage kung ang atong ampo wala gitubag. Dili ta muundang sa pag-alagad sa Ginoo. Kay ngano man ang Dios nasayran niya ang tanan natong gibuhat. Bisan sa natago natong gibuhat, sa atong gibuhat nga nakita o wala makita, nasayran sa Ginoo mga igsoon. Muna niingon siya sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58, barog nga lig-on nga dili matarog kay nasayod kamo nga ang inyong paghago dili makawang. Atong paghago diya sa Ginoo, ang atong mga pag-ampo, ang atong pagkugi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, ang atong paghimog matarong atubangan sa Ginoo. Bisan pa man gani sa paghimo natog matarong sa tao, sa mga tao, nga bisan pa man gani ang atong matarong nga buhat baslan og dili matarong. Bisan pa man gani ang atong gibuhat sa usa ka tawo maayo. Pero ipanulti ka nga dili maayo.
ikaw pa'y dauton, ikaw pa'y naghimo niyag maayo, ikaw pa'y baslan og dautan. Pero kanang tanan nakita na sa Ginoo. Ngunang makaingon ka nga, dili na lang ko magbuhat og maayo, kay nagbuhat kog maayo giin-ani man ko. Ningon ang Ginoo, barog nga lig-on og dili matarog. Pagkugi kamo kanunay, kay nasayad ka mo nga ang inyong mga paghago dili mo labayng kawang. So katong tanan natong nabuhat nga maayo gi-record sa Ginoo. Amen. Ang tanang gibuhat nato nga dili maayo gi-record usab sa Ginoo. So dili ta ma-discourage pagbuhat og maayo. Para sa kahimayaan sa Ginoo kay ang tanan adunay reward sa panahon nga gitakda sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mo na nga Praise the Lord. nganong gikinahanglan nga mosalig ta sa Ginoo sa kinasingkasing gayod. Number 2, He is our protector and shield. Siya ang atong protector, siya ang atong taming. Mo nang naingon siya sa verse 2, sama nga ang Jerusalem gipanalipdan sa kabukiran, ang Ginoo usab na nalipod sa iyang katawhan karon hangtod sa kahangturan. So kung ang Jerusalem mga igsuon gipalibutan siyag bukid, ang Jerusalem gipalibutan og bukid. The only city mga igsuon sa Muslim areas mga igsuon nga nakapalibot ang bukid. Mo nang walay sunstorm sa Jerusalem. Pero kung atong nakita na sa Iran ang mga Muslim countries, mga Muslim cities, di ba na ay sunstorm nga mahitabo? Pero diri sa Jerusalem mga igsuon, sa Jerusalem karon, naana siya bukid nga nakapalibot. Nga walay sunstorm nga moabot ana nga syudad tungod sa mga bukid. So, kita mga igsuon, kita ang spiritual Israelites o kita ang mga katawhan sa Ginoo nga gipalibutan og kabukiran nga buot pasabot mga igsuon, naka-shield ang Ginoo sa atoa. Nga ang Ginoo mga igsoon mao ang bukid sa Sion. Mo siya ang nakapalibot sa atoa. Siya ang nagaprotektar sa atoa. Siya ang nahimo natong taming. Nga bisan unsa pa may atake sa kaaway sa atong kinabuhi, dili gyud ta mapukan. Nay mga panahon nga matumba ta. Nay mga panahon nga maluya ta, pero bangunon ta sa Ginoo. Kay siya man ang atong shield. Siya man ang atong protector. Amen? Amen. The Lord is my shepherd, I shall not want. Ang Ginoo mo'y akong magbalantay ug walay nakulang kanako. Kay kung wala ang Ginoo mga igsoon, mapukan ta. Amen? Kay kung wala ang Ginoo sa panahon nga matumba ta, dili na ta makabarog. Sa panahon nga maluya ta, sa panahon nga dili ta matinud-anon, ingon ang Ginoo, sa mga panahon nga dili mo matinud-anon, nagpabilin ko nga matinud-anon. Amen. Amen. Hallelujah. Mao nang Praise the Lord. angayan og takos ang Dios nga hatagan nato sa atong pagsalig nga tibuok. Amen. Hallelujah. Mao nang sa Psalms 121 verse 1 to 4 nag-ingon siya, ningon pa si Haring David, mga igsoon, milantaw ako sa kabukiran og nangutana. So nihangad siya sa kabukiran. Nihangad siya sa Ginoo. Og nangutana, diin magikan ang akong panabang. Ang akong panabang nagikan sa Ginoo, verse 2, ang akong panabang nagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itugot nga ikaw madakinas, dili matulog ang imong tigpanalipod. Verse 4, ang manlalaban sa Israel dili gayud magduka o matulog. So ang atong protector, ang atong shield mga igsoon nga mao ang Ginoo, dili magduka ug dili matulog. Nay mga panahon mga igsoon sa atong pag-alagad nga aksyon tag duka. Nay mga panahon sa atong pag-alagad mga igsoon nga mo aksyon tag katulog. Aksyon tag kaluya sa pagpagamit sa pag-alagad sa Ginoo. Aksyon tag ka-discourage mga igsoon, pero ngon ang Ginoo, ako nga imong manlalaban dili gayud matulog ug dili gayud magduka. Amen. Amen. Kung mag-hire ta og security guard mga igsoon, magduka ang security, makatulog siya kadugayan. Mao nang yang buhaton kay magduka man siya makatulog, mag-cellphone na lang para di siya katulog. Tungod kay nag-cellphone siya, dili nang gihapon siya makabantay. Unay mga daotang tao kay nag-cellphone man. Amen. Mao nang ang atong Ginoo dili
magduka ug dili matulog. Mo nang ningon ang pulong sa Ginoo nga samtang nagatulog ang iyang mga katawhan, nagandam siya panalangin. So inana kabuutan ng atong Ginoo mga igsoon. Samtang nangatulog daw ta, giandaman tag panalangin sa Ginoo. Ngunang nag-ingon ang iyang pulong, ang iyang gugma, His love, His mercies are new every morning. New every morning. Amen? Ang iyang grasya, ang iyang panalangin, bag-o kada buntag. Amen. Mga panahon nga maluya ta, pag-abot sa gabi, luya na ta, kapoy na ta kaayo tungod sa kabisi, pero inigmata nato inyong kabuntag, bag-o na sab nga kusog nga gihatag sa Ginoo nato. Amen. Hallelujah. Mo nang ang Ginoo gihatag sa Ginoo ang gabi aron makapahulay ta. Unya pag mata nato inig kabuntag, bag-o na sang kusog ang ihatag sa Ginoo sa ato aron makapanikay-sikay ta. Pero dili nato abusaran ang panahon nga gihatag sa Ginoo ningon ayaw usiki ang panahon, ang higayon, ang grasya sa Ginoo. Ayaw ang panahon nimo ihurot tanan nimo sa trabaho nga wala na kay panahon sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kay nga naman, musugotag sa dili, masubrata sa trabaho, wala tay panahon sa Ginoo. Pag masakit ta, ingnon ta sa doktor, ang kining imong sakit, milagro na lang gyud sa Ginoo. Makaayo nimo. Asa man ta muli ra gihapon ta sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Usahay ang Ginoo sa atong kinabuhi maiwit. Dili mauna, maiwit siya permente. Usahay mahinumduman lang nato ang Ginoo kung walang-wala na ta. Mahinumduman lang nato ang Ginoo kung nana ta sa kalisdanan. Mahinumduman lang nato ang Ginoo kung wala na jud tay laing mahimo. Pero sadang naapatay mahimo, ihurot nato ang tong panahon sa mga butang nga walay kapuslanan. Pero hinumduman nato nga muuli ra gihapon ta sa Ginoo. Mao nang ihatag nato atong tibok nga pagsalig sa Ginoo tungod kay He is our protector and shield. Amen. Ikatulo, nganong ihatag man nato ang atong tibok nga pagsalig diha sa Ginoo. Number 3, He is our healer and provider. Siya ang atong mag-aayo sa balatian og siya ang mag-supply sa tanan natong gikinahanglan. Psalms 87 verse 7, ang tanang maayo og hingpit nga mga gasa gikan sa langit, gikan sa Ginoo. Ang Psalms 100, ang tanang mga maayo og hingpit nga mga gasa gikan sa langit, gikan kini sa Dios nga nagbuhat sa kahayag diha sa langit, dili gayud siya mausab og magpakitag landong sa pagkausab. So kung ang Dios nato kaniadto mag-aayo sa balatian, siya usab ang Dios mo ayo sa balatian panahon nga masakit ang mga igsuon, panahon nga moatubang tagpagsulay sa balatian, siya ang Dios nagsaad nga moayo sa balatian. Panahon sa mga pagkinahanglan, siya ang atong provider. Kay ang tanang maayong butang og hingpit nga mga butang, tanang panalangin gikan man sa iyaha. Mo nang ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi nga makabaton tag maayong panglawas, ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi nga panalanginan ta. So dili mo tugot ang Dios mga igsoon nga magkalisod-lisod ta. Mo nang He will provide and He provides sa tanan natong gikinahanglan. Amen. Hallelujah. Mo nang ingon siya sa impulong, and my God shall supply all your needs according to His glorious riches. Kung ipanalipdan ta sa Ginoo, panalanginan usab ta sa Ginoo og maayong panglawas. Kung ang Ginoo nagprotektar nato, siya usab ang mag-provide. Amen. Kay ang all perfect gifts o ang tanang maayong butang gikan man sa Ginoo. So ang tanang mga dili maayong butang nga nahitabo sa atong kinabuhi, gialaw na sa Ginoo, gitugot na sa Ginoo para kanunay ta nga maghangad sa Ginoo. Para kanunay ta nga mosalig sa Ginoo. Kung hayahay permente ang atong kinabuhi, kung wala tay kalisdanan, nay higayon o naay posibilidad nga malayo ta sa Ginoo. Amen. Kay ngano man, maayo man ang atong kahimtang, wala man nato kinahanglan na ang Ginoo. Pero dili maayo ang atong kinahimtang mga igsoon, mas makaingon ta nga mas gikinahanglan nato ang Ginoo. Amen. Og wala may panahon nga wala nato kinahanglan na ang Ginoo. Sa tanang panahon gikinahanglan nato ang Ginoo. Og aduna kitay kasiguruhan kung atong kinabuhi atong isalig sa Ginoo,
Tungod kay ang atong Dios mga igsoon, wala siya nausab. Amen. He's still the same yesterday, today, and forever. Hallelujah. Praise the Lord. So, naabatay na sabtan sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Amen. Nanginaot ko mga igsoon nga ang atong kinabuhi atong isalig yung itugyan diha sa Ginoo. Samtang dili pa ulahi ang tanan, amen. Dili nato hatagan ang Ginoo og salin sa atong panahon, kundi ang sakto mo ihatag nato sa Ginoo. Panahon nato ihatag nato sa Ginoo. Ug isalig nato ang atong kinabuhi diha lamang kaniya. Amen. So bisan unsa pa may atong ginaatubang karon, isalig sa Dios ang tanan. Kay diha sa Ginoo adunay kasiguruhan, diha sa Ginoo adunay paglaom, ug diha sa Ginoo adunay katubagan ang tanan. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hey, magampo ta. Ginong Dios nga labing gamhanan, amo kang gipasalamatan ining takna sa kagabion, ining mga katawhan karon o God nga nagapaminaw sa imong mga pulong o Dios. Wala ko nasayod Ginoo sang ilang mga ginaatubang o mga challenges sa kinabuhi, Lord. Apan nasayod ko Ginoo nga ikaw ang Dios, labang nasayod Ginoo sa ilang ginaatubang, labang nasayod sa ilang kinabuhi, labang nasayod sa ilang kasing-kasing, Lord. Kay walay nalilong diha kanimo Ginoo, nagtan-aw ka kanunay kanila sa matag higayon, sa matag gutlo Ginoo, sa ilang kinabuhi, Lord, sa among kinabuhi nasayran nimo ang tanan. Lord God, kung adunay mga panahon nga nagkulang kami kanimo, pasaylo ang imong mga katawhan, Lord. Ug gikan karon Ginoong Dios, sa kanunay nagampo kami nga maghari ka sa among kinabuhi, Lord. Ug ikaw ang among saligan sa tanan Ginoong Dios. Sa tanan sa among kinabuhi, Lord, among gisalig kanimo Ginoong Dios. Tungod kay ang imong pulong, Lord, dili bakakon, ang imong pulong, Lord, tinuod Ginoong Dios. Salamat o God sa imong kaayo Ginoo, siliuhan nimo ang matag pulong nga nadungog sa matag usan ining takna sa kagabhion. In Jesus mighty name we pray. Ang tanang mga nagsa Dios magaingon. Amen and amen.